Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Ma'am Chona? Oy, usa man gibuhat nimo? Oy, ang kutsilyo! Imong gibae? O amay, gibaid nako aron sa ingon, muhait ni pag-ayo. Ay, unsaon man na nimo, ma'am? Maghiwa kag lamas. Dili. Gamiton ko ni dili para sa lamas, kundi para sa batanong babae nga gisabak ni Bong. Unsa? Pamatyon ko sila. Gihimo ko nilang sulugoon. Unya, mo pagi ako nakita nga nagsabak-sabak si Bong. Animal kayo, pamatyon ako sila! Ma'am! Pamatyon ko sila! Ma'am! Ayaw padasim gibate! Wala may gusto ni mo ha? Malipay ko? Malipay ba ko? Kung imo ka na buhaton, asa makapunta? Dili na ka makapanag-iya ni maong resort. Diba? Madiskarte ka man, ma'am. Amay, Kung giduwaan kanila, ay duwa, buhad! unsa? Kung imo na buhaton karon ng imong plano, unsa may mahitabo? Kung imo sila mapatay, ay unsa man, mapriso ka. Kana, kung mulampos kas pagpatay nila. Amay, Unya kung dili ka mulampos, kung ikaw noon ang mamatay, unsaon naman lang. amay, Una-unaan nagmaayo, ma'am. Tao gani ang madiskarte. Kamao ka na mo adjust, oy. unsa? Tao gani ang madiskarte. Kamao na mo adjust sa mga panghitabo. Ligon, dili putong. Utak, utok ang gamiton. Amay, Ay, pailob lang yun, ma'am. Ano saon man? Mao ni karon kinabuhi nga imong nasudlan. Mao nang antos lang. amay. Unsa man, Sir Bong? Adto na ko? Okay, Apple. Salamat. Okay. Dawatar eh. Thank you, Sir Bong. Ayaw pa salamat. Basta loyal na ako. Dili mapas mo. Sir Bong, You know me, Apple. Basta makamaong mo sabot. Og dili hakog. Dili silusa. May ganti pirmi gikan ako. Sama nimo. Praktikal kayo. Anda mo sabot sa akong paginahanglan, dili ba? yes, Sir Bong. Kung makinahanglan ko nimo, naa ka. Andam nga motuman. Pagwagtang sa kong stress. Kusugoon ko ikaw, nga magdahog batanon, dili gihapon ka mo balibad. Ug naa dayon. Basta may kini akong boss. Andam gihapon ko mo share sa imong gikinahanglan. Basta malipay lang ka. Na ako. Patik. Hapunan ko pa ng laing bandol. Thank you, Sir Bong. Thank you. Ikaw ni bahala kang honey sweet, ha? Oh, sure. O, i-safety lagay siya gikan ni Chona. Maldita naman na. Wa siya'y mahimo. Oh, kwarta na. Duha ka bandor gihatag. 200,000. Apple, Si Chona. asa na ka? Ato na ko, Chon. Ang bata ng babay, kandugigan lag honey sweet, asa naman? La, naibilin. Unsa? Nagpabilin kay gi mo mga private secretary ni Sabong sa si Honey Sweet. Private secretary? O private secretary? Depende. Kung saan paggamit ni Sabong si Honey Sweet. Apple, gidadaan ko ni mo karibal? Dili na ako kagustuhan, Chona. Kang Sabong na, uy.
Murag imo na kong gubon nga to ni Bong. Unsa? Hidadaan pa ko ni mong batanon og sexy nga babay. Na unsa naman ka? Uy, igo lang kong gisugo, uy, Inday. Gusto, kinsam sa kong mubalibad ba? Kinsam ko, ha? Dili ba, diskarte na ni, Chona? Unsa? Tinipsig na ni akong diskarte. Kumparar sa imo, Chona. Right? Apol. May ban ka. Kining ako taon, tinipsing lang. Kumparar sa imuha. Imagine, manager na ha? Tag-iya pa. Unsa? Manager, tag-iya pa. Ha? Di na magani ka malingi na ako. Maghihimo ko taytayan ni mo sa imong mga kalampusan. Limot na gani ka. Apol. Di balo nang imo utso na. Waka ka bantayan na? Ampo lang ha. Nga dili mo tuslokan og dagom ang imong aron dili na uyos. Unsa man, Apol? Makikaway ka na ginako? Ha? Uy, uy! Ano mo kaway? May ka man ta. Ganong makigaway ang tao ko ni mo, uy. Unsa ba'y akong makuha? Kung makigaway ko ni mo, ha? Madato ko? Apol. Panayon sa imo. Diskarting imo. Kaya mo diskarte sa kung ako. Okay? Adios, Chona. Oh. Shit. Shit ka, Apol. Hamba, ihatod na ko, be. Okay. Ano nawag serbo na ko na ipatod ko no ka. Ay, salamat. Bili pa gina ko ni Mapulay. Hmm? Ano bibili ba ka na ko? Wala. Kini ko. Naguna ko ka sa buhay ni Sir Bong, di ba? Pero kung si Sir Bong, mga yun mo chicks, naagyo kaya tag. Lipayon yun ni mong imong boss, hamba. Pero oras nga ikaw gamito ni boss. Oh, kabawa sa kumulipay sa kabos. Libaya ko, Bi. Libaya ko. Ha? Ito na tayo. Sige, Tanoy. sige. Si Butong. Butong! Butong! Doy! Doy! Ay! Gustilan. Musta na? Asasaran. Wanang tao ng pamigo eh. Lumsan sa kagulanan. Ha? Ano ko taon? Ay, wala tayo timan-timan siyang lawas. Sige nag-inom. Drunking master kayo? Oy, my God. Nga nung magiling ang mga taon sa ni Ana, Saan oy. taman. Maminabot siyang una-una. Tumang kagool. Wa mo yung taon niya. Wa nagyo kahigiyunan ko nga magbalik pa sila sa tsoda taon. Kasi na itinasad. Wa na sa kita. Pero, matabuang nga Butong, no? Mura kag sakto, no? Miabot ko tingali ang karma. Oh. Oo, say. Nasaksihan ako, eh. Nakita na ko ang kahimbang ni Chuna. May marka pa sa mga bunog niya. Diha, kita mo? Oh, nakita ko, eh. Kulatado rin sa ni Bong. Ano na diha, sa mga kamuti ba yan, way bunog. Pero sa bayalan, gusto mo itong tsuna. Usawa man niya. Iya ko nung alam-alaman. We, o era. O era sad. Bisag gipulihan na siya niya, maam lang yapon siya. Oh, lagi mao gani, mao nga eh. Inaada iyang pagpanggang hindi tsuna taon. Okay, Chuna. Mag-andam kag pulutan. Brandy, baso, ug beer. Dadon mo sa kilid sa swimming pool. Kay maligo ko. Sure, Bong. Wala problema. Kitang duha ang mga ligo? No, Ha? Kung mo na, ikaw rin maligo? duhami. Si Honey Sweet, ang ako private secretary. Unsa? Bong, unsa man ni? Muong ko ni mong kriminal? Unsa? Unsa himuon ti kag kriminal? Nganong imo maning buhaton? Ako may pasilbihon ni mo. Suma, unsa kay pation ako? Malipay ko magtanaw ninyo? Ubal ang batanong babae? Makapatay ko, Bong! Chuna! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!